Si San Pablo naghisgot og kinaiya nga bati. Bati nga kinaiya baka ng pagpangandak, pagpagarbo. Pero iyang gigamit ang maong bati nga kinaiya, bahala na kunog mura siya buang-buang. Kay nagsangyaw gud siya nga ngilad ng pagpagarbo, ngilad ng panghambog. Pero iyang gigamit. Pero ang gibasihan niya ang iyang mga pagantos, ang iyang mga piligrong na agian para ni Kristo. Di man gid hinoon maayong ipagarbo, pero matod pa niya, ug magpagarbo ko kanang akong mga kahuyangan. Unsa may iyang kahuyangan, nagilatos siya kadaghan, gipriso siya kadaghan. Kay di pa siya huyang, siya unta toy mulatos, siya unta toy magpapriso, nalunod pa siya kapila, utaw-utaw pa siya dagat 24 hours, pirmi siyang gigutom, way tug, way ilis. Muna iyang gipangsulti. Kamo ganahan mong mopagarbo sa inyong mga problema, sa inyong mga kapobre. Ganahan mong pagarbo. Oy, taguan gid na nato, magpakaron ingnon gid ta nga medyo okay ra. Lingian na imong tupado. Ing naon sa may imong pagantos karon. Mingon ra gid na siya. Okay ra bang ko? Gigi na kano. Na karoy pagantos. Ina. Di gid na mo paambit. Taguan gid na niya. Maingon ra gid siya, okay ra gyud ko, okay ra gyud. Mga buangon kita. Ngano man, kaya nga atong gustong ipagarbo ang ato yung strength, ang ato yung success. Mao na nga tanganin na diag mga karatula ang balay. Ug mo pasar sa board exam, dakuon gyud ang tarpaulin. Ug mahagbong, wa gyud mo butag tarpaulin nga nahagbong ko sa bar exam or sa board exam, way mo butang ana. Kana yung success. Kana mga medals, kana mga medalya babla pang sabong gina kana mag-blessing kog balay. Parte daghanang medalya gid ipamutang hasta to makaraan kay apil pa to mga ribbon nga gipangkaon na sa kuan ibutang gina gyud ana hangtod gyud pagkasubak cum laude, hangtod pagkatapnat sir sa board gikan gid atong elementary mga ribbon nga ni fade na ang color hangtod gyud nga kay lagi success man to ganahan tang pagarbo. Pero katong ilang mga INC, katong ilang mga draft dito, awa na, dili na siya hisgutan. Pero si San Pablo, ang iyang hisgutan, ang iyang mga kasakit, ang iyang mga pagantos, maoy iyang gibandilyo. Unsa may kuan ani, unsa may kana ganing hinungdan ani, tungod kay nag-uros-uros ang gugma ni San Pablo ngadto ni Hesus. Nya tungod sa iyang kadako, sa iyang gugma ngadto ni Hesus, iyang gipakita nga magkontista kinsay labi nato nga nahigugma ni Hesus. Ug mag-andakay ta, magpagarbuhay ta kinsay mas nakaalagad nato ni Hesus. Usbi naglingi ng imong tupad. Ingna kalupig ka nako sa pagkaalagad ni Jesus. Kalupig ka nako. Di ba mo ingon din siya, sige, giunsa man nimo pag-alagad si Jesus. Ana, imo na nang gibaligya ang tanan nimong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa kabos. Ayaw lang sana. Imo na nang giguba imong koral nya giatras nimo aron dakog agianan imong kuan silingan. Ayaw lang sana. Buangon ka. Wa na ka maningil ana mga utang diha nimo. Ayaw lang sana. Imo na nang gipasaylong imong anak nga sigig suyop nya sigig pagpangawat sa inyo. Ayaw lang sana. Buangon ka. Unsa may imo ding alagad ni Hesus? Kanang imong nobina nga perting daghanan. Kanang imong simba kada adlaw, mao na imong ipagarbo.
kanang imong rosaryo nga sinaw na kayo ang mga bato diya sa imong rosaryohan, ang kubal dinhi sa imong tudlo perti ng bagaa ug ang imong tuhod mao na imong ipagarbo. Nya di jud ka kamo maluoy sa imong silingan nga wa nay agianan. Di ka maluoy anang imong silingan nga way gikaon, nangawat na lang in taon. Da. Hadlo kay kag mubalik tong imong banang imong gibuwagan kay nangulatan nimo kausa na imo nang gibuwagan nya sige na kag ampos Ginoo nya di na ka makiguli sa imong bana nya moingon day kang nakamove on ako. Mao ba na imong ipagarbo ang wa nimo pagtuman sa imong saad didto sa inyong kasal nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway kapitos, sa sakit og sa maing panglawas hangtod ang kamatayon mobulag nato. Nya wa na nimo tumana ron kay nakigbuwag na ka, nya mao na imong ipagarbos Ginoo. Ang kadako sa kolektang gisod nako sa akong bulsa mo na akong ipagarbos Ginoo nga I am a successful priest. Ug tungod nining akong dako na kaayong bahandi, secured ako sa akong kinabuhi, isip pare, blessed be the Lord. Nya nga ako mga parishioners, wa gani hapit mga bungbong ang mga balay, wa gani mga atop. Magpayong na ato sod sa balay. Ana, ang hipon, kapila na sila nagsaw, ug ang aliwang, balik-balikon, lagkaon, wa gani ko katunol, bisag sardinas na lang. Mo na akong ipagarbo. Nya sige kung sakay na kong inubang. Kana mo na ako ipagarbo. Malipay ang ginawa na. Dili. Si San Pablo iyang gipagarbo ang iyang mga pag-antos o pag-ungaw sa kamatayon para sa Ginoo. Wa na siya'y kwarta, wa na siya'y balay, wa na gani kuno siya'y mga higala kay sigihan siya budhi sa iyang mga higala. Pero si Kristo iya gyung mahal. Wa gyud siya muundang. Og mao ni ang pinakanindot natong ipagarbo. Di ta magpagarbo aning ato mga nindot kay dinhing mga development sa simbahan nga nindot na kunuhay kay tan-aw ning atong mga palibot sa atong simbahan. Kay usa lang kalinog ani wa na ni, hugmak na ni. Oh. Nindot na kay tingog atong kuan, atong kampana. Nambot na abot na ba sa inyo? Mura magdidaghan-daghan mo, naigking siguro mo no kay kusog-kusog nagtingog. Wow na. Ya to na ipagarbo. Sige ra ba nagtabyog-tabyog og mahog na. Nagikan jud ka diri, ikagi mahulgan kay wa sa kamo donate ana. Mo na hulgan na lang ka. Oy, kausara na maguba oy. Ang atong ipagarbo nga sigitang hatag og pagkaon ngadto sa prisuhan at least lang kausad o sa kabuwan. Atong niaging Martes nakahatag na punta didto og nakamisa ta og nakahatag og mga pagkaon didto sa prisuhan. Mo pagarbo tingita na gamay nga atong giantos nga wa natay hapit kolekta kay mutabang tas mga nanginahanglan labi na gyud adtong mga nanginahanglag kwarta mo nang ato mga kolekta gihatag nato sa nagkinahanglag kwarta og bugas. Mo nang wa na taroy kwarta. Mo na ato ipagarbo dili ang pagpadako na ay ang ato ra bang simbahan sus na nagitay pundo nga mga 20 million ana dato kay nang simbahan na ug mo gyud nato ipagarbo uwaw kay tas tanan ngano gud taw makatigom og 20 million ang atong parokya. Tan-awa lang gud ang mga ayuhonon lang gaidaan nga mga kapilya, porting daghanang ayuhonon. Unya ang parokya magtigom og 20 million. Ato nang iayo didto. Ngano mang naingon ani man tungod kay atong gamiton ang grasyas Ginoo dili sa personal, dili sa atong kaugalingon ra nga kaayuhan isip ako pare kung dili alang gyud sa tanan ug wa gyud madato nato
basta maghuna-huna tas kaayuhan sa tanan. Wa gyud makapagarbo nga ako billionaire samtang dunay mga millions if not billions of people in the world nga hapit way gikaon kada adlaw. Nya dunay magpagarbo, I am a billionaire. Muna si Kristo ni emphasize gid, ay mo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta. Pagtigom og bahandi didto sa langit. Kadtong bahandi nga dili tayaon, dili mawagtang, dili kawaton, kini dinhi sa yuta kausara na kawaton kana mga billionaires, kausara na sila makubid, patay na sila, wa na nang ilang billions, no? Oy, musakay lang na sila eroplano, parihan ni Kobe Bryant, mutulilik ang eroplano, makras, ma na nang ilang billions, kausara na. Og dili man kawaton ang billions away from you, you will be taken away from your billions. And you will be put in an urn. Unya adto dayon kay ibutang atong kolumbarium nga imong gibayaran og tag 200,000. Hain namang imong billions. Hain namang imong millions. Pero imo na ipanghatag tanan sama ni San Pablo, sila nilang San Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug uban pa, aporte nilang datua dito sa langit nga hangtod karon mangayo ta nilag share sa ilang bahandi, sige gyapon silag hatag. Sige silag share ang mahal nga birhen, way kwarta, wa ka pa eskwela ni Hesus, porting datua, tibuok kalibutan na ay mangayo niya, mubaha dayon ang grasya kay porting daghana nila, porting datua nila dito sa langit. San Roque, hapit tuway ilis, namatay lang taon tong gibutang itong gipriso sa underground, porting pobriha, pero karon kaysa kung sa ipangayoon gabaha ang grasya. O kamo, gusto mong madato? Ha? Ayaw na mo pagsigig value na inyong kwarta, panghatag na. Ana, ingka pa din mamatay sa tas gutom, ana. Matud pang San Pablo, kapila na ko hapit mamatay sa gutom. Pero karon, pangayo ni San Pablo, pangayo ni San Pedro, perting daghanang grasya. Maobitan ning atong Katoliko nga pagtuo, porting paglambo, bisan pagipangpatay naa ni lambo. Nga naman, gabaha ang grasya sa mga dato natong kaigsuunan, dato sa langit ng mga bahandi. Og mao nay gusto ni Kristo kay di na mahurot, di sad na siya matayan, di sad na mawagtang, og di sad na mopalayo nimo, di sad ka makapalayo ana. Kay matod pa ni Kristo, hain gani imong kasing-kasing, aw sa to, hain gani imong bahandi, tuwa didtong imong kasing-kasing. Unya kay tuwa man as langit, di naman tumatapos. Nya tuwa man sa dito imong kasing-kasing, di tuwa sa ka dito, kuyog kita. Dili parehas bahandi dinis kalibutan ba, imong kasing-kasing ni adinhi, imong lawas tuwa mas bahak. Tuwa mas sa San Antonio, tuwa mas MMP. O ana, lagyo na mo. Di amang kapuyo diri pananglitan, di kapuyo diri aring may tabaylawom. Nya, kuan kay kas imong kanaganing bahandi. Imo yung gikural og maayob, daghang ikag kontran silingan. Kay sige nimo dihang kaigihan sa imong yuta. Pagkamatay gihatod ra ka dito sa bahak, tuwa na ka dito imong yuta diya dire. Labaw tanan ang imong kasing-kasing ni aras kalibutan, inig kamatay nimo gatubang sa Ginoo, ingon den Ginoo, wa man kay kasing-kasing diri sa langit. So tuwa mas kalibutan, din ama sa tika pwedeng pabalikon kay nalata naman tong imong lawas, gisunog naman kay itong imong lawas, gisuod na malang to anang kanang murag kuan-kuan. Sanay nga ana, tibod. So di nakakabalik dito. Asa na mo lang kunyor? Dito na lang kas impierno kay ang mga kasing-kasing nga wa diri sa kalibuta sa langit, tuwa mas impierno nako gibutang. Uy, adto kas impierno. Haluoy, sige ka dinhing pangadji, sige ka dinhing rosaryo kadlawon. Ito. Ngayon manindog na tayo. Simbak ko sa